and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Gituyo na nimo or maglagot ko, di ba? Ibusab ng interpretation. Okay, unsa pa man di ay? Tuo gani kong may labot usab si John ini, di ba? Gusto ko, Clavel? Di ba? Unsa naman sa imong gipanulti? Oh, wag ka ba kadungog sa akong gisulti? Naghisgot ko sa nga ni John. Ug unsa may labot niya sa atong gipanagsultihan? Dili ka ba na interesadong hisgutan na to siya? Ambot nimo, Matt. Yes. Way labot si John sa atong ipinagsultihan. Ug maoy hinungdan nga suko ka nga naghisgot ko niya. Pero wa nimo kwentaha ang paghisgot nimo butang nga rin ako nga wa gyud ko'y kalabutan. Ang nakapan lang ko nimo. Kay ikaw naman lang ko'y husto. Unsa na? Wa pa ko mahuman. Patiwasaw na ko. Kalit akong gisingit ang nga ni John sa ato pagsulti aron nga mahunong ka og hisgot ang mga butang nga dili ko interesado. Mura pa gituyo gini mo nga palaguton ko. Di ba? Unsa imong purpose? Unsa, Clavel? Sorry na. Sa iyon ra kayo ang pagpangayo og suri. Pero nakapasakit ka na. And I don't want to believe na imo ni gibuhat kay duna kay gustong mahitabo. Wa ko may pag-unsa ng imong gisulti. Again, sorry kung naka-offend ko nimo. Bye, Matt. I love you, Clavel. Bye. Wa si butubag sa kong gisulti. Clavel. Masabot sa iyang mga sinultian. Ngawa paghihapon mawa sa iyang manahuna ang pagselos nga to ni Jan. Dili unta si angay nga mag-iningon ini. Kay kala sila. Kay suod ko na sila. Pero the way nga ingon siya na, samarang nagpakaarong ingon siya nga to ni Jan. O masabot nga sa hilong, murag may pagdumot siya ni Jan. Di ada gihapon sa mga naprenta ko nga mga daylight cards ni Richard Valens, ang mga mass shootings sa mga universities. Lain usab kining kamatuoran nga konektado yung kining tawhana sa mga nanghitabo ug sa posible pang mga panghitabo nga ni as cards. Di na kini ordinaryong panghitabo. Tinuod yun nga dunay sikretong pundok nga naglihok ini alang sa katumanan sa tanan nga niya sa daylight cards ni Richard Valens. Lighters of the world. Mao kini ang bag-uhay pangkipada nga mail sa usa ka misteryosong tao nga nagpatuo nga tuwa mag-address sa 6th floor sa Corona Building. Pero wa di ay. Pero kinsam yung kakinitohana. Kaniyat lang. Gusto. Dili ka nga ang nagpadana ko ini. Usa-usab kasakop nining giingon nga lighters of the world. Ug iya kining gibuhat kay wa na siya makauyon sa mong pundok. Ug gusto niya kining masumpo. God, gusto ka ko. Yes, sir. I highly appreciate your recommendation, sir. Thank you very much, sir. Yes, sir. Okay, sir. Okay. Bye, sir. Yes. Oh, may nanawag. Si Bro Jan. Bro. Matt, bro, wag
Wa ko makadisturbo. Oh, disturbo? Nga no good. Akong best friend. Unya makadisturbo? Oh, come on, man. Anything I can do for you that you cannot do for me? Huh? Ikaw gyud bro. Just kidding, bro. Bitaw, unsa may ako ikalagad sa akong body, ha? I think, wala sab ko masayop sa imong tuyo nako. Again and again, about those... Yes, bro. And I hope na tagan sa kunin mo gigayon nga makapasabot nimo ini. Yes. Still, about gihapon is sa daylight cards and those things na related ini. Come on, man. Again and again. Yes, bro. Again and again. Oh, Kana kung makahatag ka na ko gamay panahon. Pero kung dili, okay lang. sa Cebuano. Come on, man. Ikaw pa. Okay, pamati ko nimo. Asam na magkita? Oh, sorry nga nalangay ko gabot din sa mong office. Grabe kita kang checkpoint nga ako na again. Oh, tungo tingali ni sa nahitabong mass shooting sa miaging adlaw. Possibly good, bro. What is it, man? With all those bro. things nga akong napakita ug napahayag nimo, bro. Bahin na tong Richard Valens. Mo'y misantop ug na-come up na kong konklusyon. Nga kining misteryosong tao nga nagpadana ko og mga mails nga related ining tanan. Akong gituhuan nga is one of them. Among them, usa raw sab siya sa mga sakop ining gikaingong sikretong pundok nga lighters of the world. Ug nagtuo ko nga buot siyang mo expose sa mga butang nga wa niya mahiuyon ni. Unsay mo ikasulti ni, bro? Good job, General. Smooth kaayo ang dagan sa mga panghitabo. Limpyo kaayo ang pagkabuhat. Ug misaludar ako kanimo. Bisan ang mga kadagkuan, saludo gyud sila sa imong katakos ni ining tanan. And with all these accomplishments, congratulations. You deserve to have the prize. Awan sa man di ay. You're more than welcome, General. Okay. Bye, kay may incoming call ko. Okay, bye. Si Sir Devon Como. Hello, Sir Devon. Good day, sir. Give my regards to the best general in the country. What a success, Senator Regina. Right, sir. Di pa lang yudugay nga nagkasulti kami. I congratulated him. I told him he deserved the right prize. Right, Senator. But mangutan ako. Unsa magadtong hitabo ang mas shooting sa State University? Was it a false flag attack or tinuod yun ang panghitabo? Dili ka to false flag attack, sir. Tinuod jud ka tong panghitabo. Although the plot was planned, but the key players were real. There were no actors or actresses ni atong hitabua. Ang suspect tinuod yun. And also those mga victims ug ang mga nangamatay as part of our campaign for depopulation sa pagkunhod sa katawhan. Okay. Nagsingabot na ang presidential election, Senator Regina. And last time, all the members of the organization conducted a meeting. And we have decided nga ikaw ang masunod nga presidente sa nason. Unsa? Tinuod ba kini, Sir Devon? Yes. Tinuod ba kini? Yes. And we all hope kaming tanan naglaom nga sa imong umabot nga pamanuan mahitabo na ang katumanan ining tanan.
Niyagid sa internet ang letters of the world. Ma-search giday ug ang mga kutay nini. Usa kini kasekretong pundok sa mga elita, sa mga negosyante sa tibok kalibutan nga mo'y nagkontrolar sa tanan. Oh, may mipapapa. May email ko. Ako tanaw sa inbox. Ang mouse. Oh. My God! No! No!